Unsa kaha ang mamahimong quarantine status sa dakbayan sa Sugbo human na mapopos ang General Committee Quarantine karong adlaw. Kung ang mayor o ang pangulo sa kapulisan dinhi sa Region 7 ang pangutanon, gusto nila nga status kulang una bisan usalang kasimana ang quarantine status ning syudad sa Sugbo. Ano ang report? Suma ni Police Brigadier General Albert Ignacio Ferro, Direktor sa PRO 7, nga gisuwayan nila og hangyo ang IETF nga status kulang una o ipabilin sa GCQ ang Cebu City bisan usarang kasimana. Gidasunan usab kini ni Mayor Edgardo Labella apan gisalig na lang nila ang hukom sa mga labang opisyal sa mamahimong quarantine status sa syudad. Whatever it is, we will still issue the executive order, and I will of course thoroughly consult with the security, the business, and the health people. I would rather go for a 1 week of status quo, GCQ, and then come up with a better placement of our people so that we could again have a sustainable security implementation of the different quarantine protocols. Hinoon gipadayag ni Mayor Labella nga bisan og mabutang na ang Cebu City sa MGCQ, magpabilin gihapon ang istriktong pagpatuman sa lagda. Nagpabiling peligro ang sitwasyon sanglit anaa pa man ang COVID sa palibot. We still believe that the virus still very much around, and of course we'll be happy, but I hope that there will be some restrictions. Padayon usab ang hugot nga pagpantay sa kapulisan sa katawhan aron motuman sa protokol. Ang Task Force Kasaligan usa sa gipaabot nga moabag sa PNP sa pagpatuman ini. With the help of the different agencies or interagency collaboration, including the local governments, we will survive these challenging times. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.